pugong sa kupras oy. Ala, oy. Ala kalamay. Sukon ka ni Noron. Matagak! Gusto ko man. Wala ako ay nagsugba dabay kay Muna ni mo. hindi ako silaw kay kung giputol. Lapag siguro ka. Ala ka ber. Dito tayo balakot man. Nasunog. Nasunog na po itong PC dire. May vlog na to ron. Matag saka-saka. Ada katunggan na pa. Sige lang tagpakatunggan na nila. Unsa naman ta. Unsa naman na sig pagkatunggan oy magsige tagbalag ka ng katunggan mura na ta mga tambalaklak. Dako kag mata. Oh ya, wala na lang ka. Ikaw eh. Dakog Mata mata. bulak-lak dakog mata di budlot na oh. Wala lang po siguro ta oy. Cuman. Son. Adto ta sa katunggan kay kuan mura na ta mga tambalaklak dagko tag mata. Ha? Muna. Di kam ta katunggan. Mura pa nek kwarta. Magpaas eh pabuka pobre. Magkarne ta. Puslan man yung mga naunga. Muna mangutang ta ito. Di ta mo nga saka-saka kay karne ko no. Lami na Karne ta. Habhaban gini mo baba ay. Dili gini mo kariya kay. Karne ta. Karne ito. Nailami pre kanang paama nya paslakan nimo pasayaw nya mga silin demonyo. Saan mo pagpaslakan? Kana dili kay ato tas katunggan pati na puka. Unsaon niyo pagpaslakan ng kupad baboy nga naman ay bukog? Naman ay bukog. Andi ko ani mo bukog. Aw kana lang tron istorya kana. Unsa naman taon ka? Mindset pa, mindset. May lain pala baklag tara ato na ta. Dali kariya kay. May lain pala baklag tara. Ano babot pasko? Baklak magay kinanimaw ka panos. Katawa pa na kay. Awala labot na kaigit. Tama. Oh sige tara. Oh mga kaon, diata mo kay ato sa meg goodbye tomorrow morning. Ayaw po kasi kayo. Mga kaon na lang itong putahe! Og dara tong pinakalamihan na vitamin. Yes! Way lami ang kinabuhi kung way sili mga gaon. Yes! Kinay doble ang sakit kay kulikot og demonyo. Yes! Doble ang sakit ani akong tapat. Yes! Di naman nakapakita sa kami. Naay demonyo, naayawa! Nuwa pagipanaw sa kaya. Stop tokong na tayo, stop tokong. Okay na ni mga gaon, wala na bukog. Wala na buko mga gaon. Mga gaon, magmikos-mikos na sa atong para palaman. Butchong ang laman si Lunod. Di ara ang lamas. Sunod butchong ang pantayan ni Lunod. Di ara ang pasayan gikan sa dagat. Ang asang di ka na bukid. Sunod butchong ang vitamin ni Lunod. Di ara ang vitamin sa mga gwapo. Sili naman. Upa ka sa lubot. Sunod butchong ang pangpalasa ni Lunod. Kompleto Ricardo. Dili naman. Ato yung mikos-mikos mga gaon. Gamitan na ito putara mga gaon. Atong gamitan putara kay murag haplos man. No? Now, mayo. Daan naman yung haplos. Karoon na mo kita ni mga gaon. Unliin maraan. Murag pitaka ay. Paslak na mga gaon. Kere mo ilami. Pitik-pitik lubot pa. Dali up na. Mga gaon, tangan. Ito lang. Belanji. Sa kato niya. Ala. Grabe mo ni. Mo ni ka nang luto nga Christmas tree. Nagkulor-kulor na ko. Ikaw man na ni mga gaon. Nato na ipugon. Dara mga gaon. Peay. Christmas tree. Takang na. Nada mo pugon na gano, dara uling. Ano? Pugon mapak. Pugon. Mga gaon. Dara mga gaon. Takang na. Grabe po kung sa kupras oy. Ala oy. Ala kalamay. Mga gaon. Dara mga gaon. Tabo na. Mura na rin sa bingka. Dara. After 2,000 katuig. Kato na ni nga uron. 2,000 years later. Mga gaon. Nato ni ablihan. Kato ni pairang mantika. Inaya po. Buslot ka ron. Ato ang ablihan. Palok. Unay mo ha?
Dukon ka ni Noron. Matagak! Musuko man! Uy, ako ay nagsugba na ba kay... Muna ni mo. Hindi ako silang kaya kung giputol. Lapag siguro ka. Uy! Palo na po. Takot ka pagkaon na. Saon! Nakinaminaw Wala. na ako kay Lami kay Suna natagak po na niya. Wala na mo. Ala ka der. Doon sa ito balakot man. Ha! Nasunog. Nasunog na po itong PC dire. Amang. Terbuhay. Palo mga gaon. May pamukhaon lang sa Naputol. nikaw. Singalan pa ko ni mo din naputol. Sa pagtol mo squad ako silang nagsigig. Gunting. Alam rin ba to? Di ba to maputol? Muna na. Mahal ka skiat. Mata. Napurita. Suksok pa ka nagsuod pa ka niya. Ito nga ilaw na. Oh, mga gaon, palo. Mga na pala. Taon na nila ito pagkaon na nila. Papa, naglargo. Ngano mo suko makaskuha ang kayo may kasabi. Kami nagbutang na. nagbutang. Imuha na. Kita man duha. Imuha ng pahagi. Napasaya naglukso-lukso pa. Lami ang tatanahon ay. Bukab daw. Mga gaon, atong balikon ng kukitso, kinapalaw, mantika! Buhigit, ang karne, ilunod! Di nga ang kare. Sila. Ang puta ni Moy. Uy, ba kayo? Uy, pakahadlok pa ka ng naong ni Moy. Dito isunod ka daron. King pa kayo. Mga gaon, maragukin niya, ito ni kaunon! Naluto na gid ang taon ang napalo. Grabe ay maragig pa ah. Talipod aryat gini mo lihok ay muragag nasa social media. Mga gaon, basta na! Di ka una. Huwag yapon mapalo mga gaon, kanaluto yapon! Mga gaon, eating na. Butyong na po! Butyong na po! Grabe, oy! Ikaw na po! Giga! Hundag! Kasro! Kami bili. Kailangan binli ka! Dito, oy! Bubos na kayo! Happy 935, marap lang. Lawan tani ilang bahasa baboy. Ang silyo. Ang mamang kayo nyo yun. Dito sa ngipon, oy! Mangit ni? Kaya sabi, ito ning... Dari mga minit-minit daw, vlog po daw. Wah! Ito lang. Ito. Sakay na kay. Ame. Jangan ada mga uwan ay. Enggak nyaw Ngam ni mga dato dia ada yang ngaon dia. dali lawas. Namay kan ulahos. Mga gaon, lidig na! Wow! Grabe mga papas! Shout out! Shout out kong Arce Alentijo, Ira Ibanez from Balintong, Kalinan, Davao City. Hiuni Libre. Shout out yung mga gaon. Og shout out ako ni Dodge Milan and family, Buanoy Balamban and Mirambel family, Arpili Balamban, Melvin Laguna, Abigail Benemerito, Jasper Rivera, JM and John Paul, Thomas Brook, Warren Sukano, Michelle Itang Shase, shoutout dati, Sherwin Sumaya, Jorge Bicaldo, Jen Rafael Inigo, shoutout. Og shoutout ni Ames Colilan Morales from Butuan City og ni Francis Bundaco Jr. og ni Hero Tampos from Buena Vista.
og ni Alia Sultan from Commonwealth Quezon City og ni Jerry Queso Pias. Shout out. Shout out ni Alicio Coming Vlog og ni Matt Yuhan og ni Hon Prince Jel, Mac Sahol Cabales og Hero Tampos. Shout out. Shout out kang Erwin Palad watching from Talisayan, Misamis Oriental, Mindanao, og Joel Sintilas, Ivan Casquijo, Parikoy TV og ni Michael TV. Shout out ni mga gaon og Xingyang Show, Antipurda, Zoren Zabinyaw, Dong Junior Bantulinaw, Rodian Papulonias. Shout out ni mga gaon. Shoutout kang Tina C. Escudero o kang Jake Anthony Himpiso Asoy o kang Guro Sigino gikan Davao o kang Batang Samar. Shoutout. Shoutout ko ni Eric Joseph Sangan, Ayan Itang Sangan, Ria Jin, Harvey Joshua, Syra Kit, Christine Ane, Christoph J. from Kalinga, Sevilla, Bohol. Shoutout yung mga gaon. Shoutout Colin Zamora and Omar Mantawil from Davao City, Gillard Bahian, Ablo Team from Iligan, Ikastma, Darryl Kadungog and Ninita Ugbad from Dapitan City, Zamboanga del Norte, James Alegre from Poblacion Lilewan, Cebu, Patutuya from General Santos City, Mario Puraso, Darapan and Sibyal family from North Cotabato, Jidir Damayo, Tomas Brooks from Kanipa, Baybay City, Leyte, Dodong Sadik TV from Asturias, Cebu. Shoutout sa mga taga Anda, Bohol, Nestor Sino o kang Edwi Baguhen. Shoutout! Sawa pa man sa taot na, comment lang magotlo. Wow!